Yung hapon, so karon ana pun may lutoonon guys, lutoonon, lambay. Diba guys? Di ka tagbilaran guys bago pa ning kuha. Ganina buntag. Ganina pong buntag pa ni siya guys. Yes, Mutambok kayo guys, Diba? Yes siya guys, lambay. Diyan na pa'y kuan ari guys, Napay say hangan ani. Talakitok. Nukos na duha. Nukos duhari guys, nukos. Daikon guys, litson, sobra gahapon. Nalaro ka, minodo. Napamlagi na. Litson ari guys, Kaglid yan. Iba? Habol. Litson siya guys. Paksiw na siya na, paksiw na. Guys. Hindi mo nagkikiskisan. Balibo guys ang tiil. Ang gani kay naluto siya no nga ara magdakua. Ay dapat sa buko-buko. Dako naman good ang aram to sa kuan. Ihawon. Ingat ko kadakon na. Pag agili-gina mo dito pa yung wala pa may abot sa inyo ha. Daghalig yung gilit sa sagyanan. Ibabaw niya ang men. Bao, asa ko dapit. Ha? Ang dami na puan pa naman. Basig na painipalit. Painipalit guys. Na, ito sa sako, daghan. Guys, yung gilimpyuhan guys. Para malimpyo siya. Diba? Ikaw, doktor ka na? Ha? Yung kamot din siya guys. Ayaw. Pila na po rin kilos merkado na yan eh. Daghan ay lambay na sa ilang lugar. Allowed na na. Unahan na. Kapo ni kayo man. Dili ka hurot-hurot ang lambay no. Daghay managatid to. Tapos pangkalan. To guys na sila sino adto. Taon na kinanay inganod. Boy pa na siya. Do, pagkuha sa butong doy. Ano man na. Sa butang daning kuan, isang buak. Dahil butang niya ang butong sabon. Yes, Niya ang butong. lambay. Ang kamot yung siya. Ang kamot yung siya limpyo kay kanunon man. Ang kamot kay kanunon. So guys, itad-tad yung tiil. Limpyo ni mo sundang hasmin. Hugasan ni mo. Ito, dyan mang. Yan nag chop kaya paksiwon. Gahi. So, baliktari. Dako kayo no. May dako kayo guys. Dako kayo. Padakot kayo. So gamay pa bibi pa man ni. Kagang naman ni. No. Kagang. Kasag. May dako kayo guys. Ano na makuha nila papang ni mo sa suba mo ha. Ano naka. Ha? Sure, napay ito ganina. Udto. Napay ito ganina udto. Guys, sila na mo guys. Nihapon ta guys. Nihapon ta. Sila na mo.
be. Hanggang 20. Pag ulit niya dyan kay... Doon na po. Ngayon ko, baon doy. Malagsikan. Ano ito? Yung tangkay. Saan na ito? Sabaw? Sabaw sila siya. Nang iningit mas ito na. Ilan na. Nauli lagi. Dati din kayo na. Iuli pa na. Kam? Sa restaurant. Aba ni Sa puyan mo mahugas ako raw sa nagduti. Ha? Dadong pa ako. Bye. Ilan na na iba? Nini. Nini. May aki pangitang ipunit po. Ito ang. Pag-am. Alas ganun ba? Dan ko na lang na. Ano ko iro ka ba? At may lingon na. Nabala sa Rosa. Yung mga babag mo. Bantay ka say. Basin malatos karon adlaw gabi ana. Ayaw la. Maluoy ka la. Wa man nimo kan arang spicy nimo doy. Kasi sakay nyo ka ba ni ato albor na ya. Asyan sakay silang tergaglaw. Joke lang. Ingin pag ikaw ra isa. Pagpanghawan. Nadi sila. Imi ekstra. O ka to, kang maning joke ng sakyan na. Naramdaman ko no na bebe. Ana, dana. Puno ni molecule niya. Karong sa mayambok. Kaya kahurot vitamins, mama. Yeah. Musika to. Ganina. Tubod ka. Namahaw na sila before kunikan. Pag uli, ninuod to na po. Murag ganibon tali, katulo siya kaon. Saan ako? Dyan. Ano naman ba ito? Kapag uman na to. Ang supplement ba dang? Ano? Luyang dawa. Basta ugma. Kanang kaha lagi kaldero. Ato na doon sa pa. May kabuang na nakinlo. Kailangan ko dapat. Magsuman na po tagkuan. Kanang sigong na po gabi inasinan. Kailangan ko pag may ito na. Yan naman mo. Inasinan. Puro tanang ka no. Oh. Injo to bel. Hindi. Wala siya. Pinin na. Ang kabalo na siya gana mo. Gana po siya. Tabi. Kami salad guys. Fruit salad. Fruit salad oh. May kuan. Sudlanan. Asan mga sudlanan ani? Limpyo ni. Galaptik naman. Fruit salad. Sobra. Uy, Joel. Kaning imong sumay ani. Kamangan na. Tanawa bog na baysod. Lagi ba? Ano ning magpaano man to ka kay ako. Kani man ang Yes. lugay wa man kaon. Butang sa Kaon na sila guys oh. Ay, lami na na ugma. Unsa. Di mo man galing mo. Wala ni dagan no. Salad guys. Pinito na ugma. Kani mo na ilabo kay wa man nimo irip. Da kaning mantika dani na
Maglamoy ang oh. Paliroy nagtanan ka kore sabon, lamisa, trapuhi. Yes, boss. Ano pa yung ba ilabog na na kay wa bawal na bangus ba na? Bangus na. Kani pa doy na. Butang sakit. Uy, ha! Manang! Hmm? Maatid ang Sprite na. Pangakot man di magpasintabi na paytidag ang sulod. Ha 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 ha. Ato na kaingon siguro sa. Ha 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 ha. Mapagani pagdimdim na. Anak ako na CEO. Ha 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 ha. Kaingon siguro. Ibubo na tanang kayo. Natanawa, mas dagang pasoy. Oh, gamay ra to. Alay, pangrip ni na. Kasi naikar ni na sayang. Ang tatlo yung ikuha. Hugas ito. Huwag kayo makita ng taklob. Sayang sa ang. Panguta na gani mo ni tinggog ra ko kay nang hugas ko kamo. Sayang naman ito. Abi isunod na ang kuan ni. Kay mo gawas ko na na. Dali pang jabo-jabo ninyo. Ngayon na siya. Asin. Kay luoy pud in taon na tikang-tikang. Abi to ang pagkaon be. Kana ba duha irip ninyo adto kay aron di mabangot. Ay, kasala. Anong karne may kuwatan din mo? Butang platito, butang ato kay sayang. Ihana na yun. Ito na yung mga transparent ng mga gagmay. Ang spread ba? Kamay rin nakuha isang ikot. Pwede maguto ni mo ka to. Nawala gid ka to. Kaya sa sabon, pwede na na. Na. Kaya kwa kutsara tinidor. Pailalon. Ito na ba din na balikan mo. Eh, sipil dyan. Ito mo ka. Di ba ano sa ikang katirwid lang?
Vitamins pa yan, nakapagawas. Sure na, nakapagawas vitamins. Hindi ko try ng vitamins. Apa yang gunitan? Guys, man ako hugas. Bye-bye. Thank you for watching guys. Bye-bye.